Pagdali ko yung, kaya kaning imo amahan ba, dugay kaya muli. Gainan ako nagpaabot, nag-inom na po ito ba? Bantay lang yun yung tawhanan eh. Pre, bahin napasok na po kasi mo asawa ba? Madamay na po ko. Dili lagi. Isa ra to kasipat sa akong mata. Kurog lagi to akong asawa. Si pagtuo, under sa asawa. Bantay bitaw ng kamugiro nimo ha. Basin madamay na po ko. Oh, chacho. Lagi pre. Si pagtuo ni mo sa kuha, madlo ko sa akong asawa. Sus! Sus, papa ma. Agkoy ning tawhanan eh, naara lagi, nasangit yung ginom ba? Dudo! Naara man kang tawhana ka diriya, gainan ako pinaabot sa imo ba? Nasangit na po kag ginom! Awa lagi pre. Apas na ko. Unsa man? Nga pasapas mga dire. Unsa man, muuli ka diha, bunalan ta ka karon. Tanawa lagi pa. Inagpaminaw. Awa noon, apasan noon ka na mo. Uli na pa. Sakit na ng bulan. Uli asa na pre. Madamay mbuta na. Sige pre, ako sa ning ulion. Ikaw ba, unsa na po yung makuha ni mo ng inom-inom? Ano sige makaginom-inom? Kora na ka tawhana ha? Ayun na ako sige kuhan sa imo ha, paabot dito sa balay. Tagaw. Puro na di ka pag-ayo ha? Bantay lang di ka pag-uli sa balay ron. Bantay lang di kang tawhana ka. O may makuha ni mo ana. Bantay lang ka tanak ko yung bantay lang yung tawhana na. Labon sa inom. Dali ra kay ka makakita kwarta. Labon sa itong pagkaon. Wala kay gikaon diri sa balay. Wala kay gikaon diri sa balay. Ali diri. Pagdali diri guli. Bantay lang ditong tawhana ka. Tagay kong kwarta big. Ibalit ako bugas diri ah. Wala na may kwarta. Nahurot naman. Yatag na may ako si mo tanan. So di na tamangahan karon pa. Mangahon. Ay, yatag kwarta diha sa mong mama. Tana, dito ta maghuman sa balay. Bantay lang kay tawhana ka. Oh, gali. Manon kay ka ha? Ayo. Ayo. Oo, unsa naman pod? Asa si pare? Mangamusta lang ko ni pare ba? Basin giaway na pud nimo. O sige, away. Nada si Paring sa sulod do? Kamaayo ang nagkahimtang? Pwede na ako makita si pare? Kadiyot lang yun. Nada dili sa sulod do? Ali dili tanawa lang. Pre! Oh, nagunsa man ka? Tulog ko pre. Pre, okay ra ka? Okay naman ko pre. Hey! Good morning mga boss! Shout out na to no si itong mga ipang shout out karong gabhiyo na. Si Graniel Apoya Kuya. from Zamboanga del Sur. Shout out sa mga taga Zamboanga diha. O kang Romeo Golf. O kang Rene Guardados. O kang Juliet Baring. Shout out sa mga taga-Laak. Hello, og kang Raquel Fernandez diha sa Tuganay, Carmen, Davao del Norte. Shout out sa inyong tanan diha. Bye-bye. Ikaw. Bye-bye.